Mga kapuso, sa makausapa, Merry Christmas! Bisan pa sa mga pahimangno sa luwas nga pagsugat sa Pasko digud kalikayan nga dunay mga magpabuto kay lagi gustong magsadya. Apan taliwan sa paglipay-lipay ane usa ka 16 anyos nga babae ang nakaangkon og mga paso sa tiil human maigo sa firecracker nga misulod silang tindahan sa may B. Rodriguez Street, Barangay Sambag 2, nining Dakbayan sa Sugbo. Dili kay Sierra aduna pagayoy na among ug nakapait kay YC bisan kinsa nga miangkon nga sad-an sa maong hitabo. Ania ang report. Nabda na mo kining pundok sa mga tao nga nagkalingaw sa pagpabuto sa mga firecrackers daplin sa karsada. Samtang ang uban nga mga tao nananaw usab ato sa pagsugat sa Pasko. Adunay nalingaw og aduna usay nangahadlok nga basin maigo sama sa dalagitang si Jimayla Formentera. Apan bisan sa pagtago niya sa ilang tindahan, na tinuod yun ang iyang kahadlok kay nisulod ang pulbura sa ginagutan nga fountain sa mga tao sa gawas ug didto mitug pa sa iyang tiil. Napaso ang iyang lapalapa ug paa. Nagpingit siya sa kahapdo samtang gibutangan og petroleum jelly ang mga paso. Gani, nasunog pa og apil ang chinilas niya nga naigo sa firecracker. Oh! Hinaya pa nga. Hinaya pa. Oh! Si Roberto nga nausab sa sulod, napiskan, dapit siyang agtang, apan dili grabe. Amo na, undangon na lang gini. Matod pa, nanirado sila sa tindahan apan adunay gawang sa pultahan og didto. Milusot ang firecracker nga gidagkutan sa ilang mga silingan. Amo kang gisinad-an, gi-close gani na mo ang tindahan. Oo? Disgrasya na hinuon. Wala na mo angkon kung si kinsa ang nagdagkot sa firecracker human sa insidente. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.